Maayong hapon day mga idol. Diri ko karon sa bukid. Ako ra isa. So naay nanguha diri og mga panggatong mga idol. Diri mo makadungog mo diri og mga naay mga tikdol sa mga kahoy. Nanguha ni sila panggatong daw. Diri ko karon sa bukid. Ako kauban mga idol. To. Relax muna ko mga idol kay landong diring dapitan mga idol. Huway sa tagamay. So kuan din no. Shout out dai sa akong mga kauban diha. Solo flight ni mga idol. Kay na sila yung mga duty. Okay, wala man. Madungog ni mga tingog sa motor mga idol. Saka ro padulong og ginatawag nila og akir-akir. Kining mga madunggan niya diri mga idol nga nanguwag kahoy. Kini natapok sa mga kahoy diri mga idol kay magtamnan nila nig mga mais. So na ako diri sa bukid. So nakakuha na ni mga idol. Nakapanog na ding video ha. Nakarelate lang ani katong taga bukid lang kay bukid mong diri napita. Akong gilantaw dito mga idol kay murag ang tag-iya aning yuta mga idol murag ni adto sa diri ba. Natingala ni siya kay tingala siya nganong ga video ko diri. Kasi klaseng mga tingog sa mga langgam yung madungog diri mga idol. Kay kasi klaseng tingog sa mga langgam. Dagko kang kahoy ni mga idol. Makita na ko ninyo mga idol ha. Kung asa dapita ning lugar mga idol. Ito sila mga idol. Diya sila nagkuha mga kahoy mga idol. Ikot ako ang kamera. So pa-relax ko diri kay grabe ka init sa adlaw. So nakita ninyo mga idol akong motor mga idol. Mo ni akong motor. Ayan. Palandong sa ta. Relaxing sa kadali ba kay medyo inita. Pauli na ko ani dito di padulong ang karsada sa ubos diri ko moagi. Anak ko ito. Medyo na mula-mula akong naong idol. Sobrang init mga idol. Madungog yung mga idol yung mga kaluskos sa mga tingog sa mga kasi klase yung mga manlap. Kan kayo. Thank you for watching mga idol.